lugar ug altar imong gipuy-an. Ang Eukaristiya imong kalipay, si Kristo imong gilang nga tinud nga buhay. Sa imong pagtungaw walay kahadlok, imong gipakita ang kahayag sa langit. Sa internet imong gipangita ang mga milagro nga nagpadayag sa grasya. Batang Santo sa mong inspirasyon, sa kalinaw o pag-ampo, imong kinabuhi usa ka halad, imong gugma usa ka panalangin. Sa imong pagkama pahinupsanon ang mga kabatan-onan, imong giauhag dili si Kristo ang usa sa daghan, kundili siya ang labing importante. San Carlo tabangi kami nga among kinabuhi mahimong putli nga sa teknolohiya ug lalaw-adlaw nga buhat makita ang presensya sa Dios. Sa imong kamatayon walay kahadlok, kay ang langit yung imong siyandam. Sa imong panaw kami nagasunod, sa gugma ni Kristo kami magapadayon. San Carlo Acutis, santos sa kabatan-onan, ni ampo kami nga magapadayon. Sa pagtuo sa paglawom sa gugma, sa kinabuhi nga puno sa